What's up mga kolera? So what's up guys no? So maraming ako kaya bagong vlog na naman guys no. So ang gagawin natin ngayon ay maghahanap tayo ng mga gandang gagawin guys. So let's go guys. Bring it back. Karon ang labari na karon guys. Wala tayo mag-content na ni ito takalula guys. Matabang takalula. La init kayo eh. La tabangin ko labi wala tabangin ko wala ko content. Wala lang may content ba tabangin ko. Gara mo. Abot, ito na. Pinatay mo na. Tapang may content pa. La. Buyog na ang bata. Tapang label na. Wala na may content. So guys, dili mo tapang siloso ko guys. So wala ang content guys. So sinang labang guys. Dalawa guys. Dalagan yung puling mo guys. Hindi na meron. So wala ko mabuhat sa balay guys. Ako rin isa. Nang laban lang ko, nang utang ko sabon. Kaya wala ko yung kwarta guys. So, di suda ni ko ano eh. Pobre. Gilang, kaya ko na to guys. Mangitatag paraan. Let's go. So, guys, na ako to sa kwarto guys. So, tuluan to mga by step guys. Wala na nyo kumain mo na konti. Ano guys? Gago! Meanwhile, Istorya, wala to go. Ikaw lang. Di practice na practice. Wala to go. Practice lang, ikaw lang. Nagani una Practice ano. pala na ipag-inom. Kabalo naman ko. What's up, mga kulira? Ano na? Tapos. wala kang awa! Panibagong araw, panibagong gabi. Subscribe and like and follow Tutunyo Kulira. Matasa ka na ba? Dati lagi ko mulagi no. Ha? Naku mulagi la at ililit. Kay? Mangkuan kuno nila gym. Kay bayot lang ka. Bayot. May abog tubig guman labayan ko bato dako. Sipat magkay ka, maldito man ka. Dula ra man gani me. Di maldito jud ka. Wala mo tro ito mo. Ko. Ha? Ano? Si Jandil nagtagadula ra magiging na next nila ko anay. Asa ka. Pero di ka bayot dili. Dili. Gina, intro WhatsApp. Wala, nagkurasan mo na naman ko. Ha? Wala ko. Dagan mo nabuhat video. Ikaw dabi. Hey, what's up guys? Yabag og tingog. Gago! Ano ni yabag man? Hey, what's up guys? Kagwapo ana da. Yabag. Ikaw? Istorya, pangit kayo. Dede. Oh, ribot. Oy, pa-shout out. Sige. Walang to. Walang to, yo. Sige, di ba? Ikaw muna mo. Bawal yan na tayo. Bawal na. Ayun mo. Mga! Ayaw mag-subscribe ka. Tonyo Kulira kay si Mama taga-sulat sa papel. Iya lang gibasa. Lalo. Si Mama? Si Mama nagsulat? Ha?
Sige, story ka kumayan. Sige, kumayan. Story na yun. Story ba? Okay nga. Story na yun. Okay nga. Mama! Story. Mga kabayan. Ikaw ba? Ano man? Amo diril. Mga nag-subscribe ka tunjuk ko nila ilan yan. Dali ba? Sige na. Sige na, para mahuman na kayo. Para mahuman na. Hindi. Sakit siya kayo. Apa? Lalis mo tagal ba? Matay. Putang ina mo, ginagawa mo. Dali. Kis, patati ka. Ano dabi? Kis, patati ka. Uy, tinuod.